Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Atong padayong iampo ang kalinaw, kahusay, kabag-uhan sa mga kasing-kasing sa katawhan, labi na sa atong mga leaders sa tibuok nasod, labi na sa atong nasod. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig suporta nato, labi na sa pagpamalit aning ato mga raffle tickets, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga mga grasya sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himoa nga magsangyaw kami sa gahom sa Ginoo nga nabanhaw. Kami nga makadawat sa pasalig sa iyang gasa, makaambit unta sa kinabuhing dayon nga iyang gipadayag. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtutuo usara sa hunahuna ug kasing-kasing, ug wala kanilay miingon nga sila ray tag-iya sa ilang kabtangan, kundili nagambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong may mga uma o mga balay nagbaligya niini ug ang halin gitugyan nila sa mga apostoles, gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa tagsa-tagsa kanila sumala sa ilang gikinahanglan. Ug mao nga si Jose, usa ka Levita nga taga Sipre, nga ginganlan sa mga apostoles ug Bernabe, nga sa ato pa ang magdadasig, mibaligya sa iyang uma ug ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa galangdon. Gibistihan siya sa galangdon. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kasanan. Gibistihan
ang Ginoo o gipaksa sa gahom. Ang Ginoo ay ibestihan siya sa kahanan ko o gibuhat niya nga malig-o ang kalibutan nga dili gayud matarong. Ang imong trono nagabarog nga malig-on sukad pa sa karaan, sukad sa kahangturan, mauna ikaw o Ginoo. Ang Ginoo ay gibistihan siya sa kahanan ang imong mga balaod tagos gayud nga kasaligan. Ang kabalaan angay sa imong balan o Ginoo sa tanang mga adlaw. Ang Ginoo ay gibistihan siya sa kahanan ko. Ang Ginoo manaat kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin mohuros bisan asa kinibuot mo padulong, madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga matao pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo niini, nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among nahibaluan ug nagmatuod kami sa among nakita, apan wala ninyo dawata ang among mensahe. Kung dili ka mutuo sa akong gisulti kanimo, mahitungod sa mga butang niining kalibutana, unsaon mo man pagtuo, konsultihan ko ikaw, mahitungod sa mga butang sa langit. Ug wala pa'y nakasaka sa langit, gawas niadtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab
aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Naghisgot si Jesus og pagkatao pag-usab nga dili gyud ta mahimong makasulod sa gingharian sa langit kung dili ta mahimong bag-ong tao. Nya si Nicodemo naghunahuna siya siya unsaon manako pagsud og balik sa tiyan sa akong inahan nya mataw kog balik. Di naman na pwede kay dako naman ko. Ana nya si Jesus iyang gipatin-aw nga dili diay na maoy pagkatao pag-usab kundili kana bang mabag-o ta pinaagi sa Espiritu Santo. Dili mabag-o ang atong lawas, ang atong espiritu. Lingi ay mong tupad ing na bag-o na ka. Na bag-o ka. O daan. Daan mo o bag-o? Kumusta maron ang ato mga politicians? Daan o bag-og batasan? Kasagaran nila ilang naandan kana yung pamulitika kanang dili ko manaog sa akong ranggo, makakwarta ko sa akong paglingkod. Paano gyud? Mo ginay common nya kita sang manimba, maura gyapon daan nga pamaagi nga musimba ko kada adlaw aron na ako'y grasyang madawat, aron maayo akong lawas, aron di ko masakit, malikay ko sa mga peligro, aron mulambo ang akong kinabuhi. Maurasan na ato. Daan kayo ba? Daan. Unsa may bag-ong pagkatao, kay tanawa ko no ninyo ng bata. Kanang bata nga bag-ong na tao, unsay naa niya? Unsay naas bata nga bag-ong na tao? Kana yung inig katao gyud ba? Hila. Ngutan ako unsay naa. Hubo. Hubo. Wa siya'y sinina, wa siya'y yuta, wa siya'y kwarta, wa siya'y dungog. Aw gawas tingali aw dungog na tingali kay depende man na sa kinsay ng anak. Pero og iya yung pagkatao, wa siya'y kwarta o nothing. Nothing siya. Di gani siya kamaong mulakaw, di siya kamaong mutabi, di pa gani siya kakita. Nothing yun. Di siya kapakaon siyang kaugalingon o igkatao imong pasagdan. Patay oy. Igo ra gyud siyang muhilak, nganong muhilak man siya, kay wa gyud siya mahimo. Nothing. Ug mao na ang tawo mataw pag-usab. Mahimo unta tang nothing. Muna si Mama Mary, kada adlaw siya mataw pag-usab, kay moingon ra man siya, nothing ra ko Lord, sulugoon ra gyud ko nimo, matuman unta dinhi kanako sumala sa imong pulong. Pasabot matud pa ni Hesus, mura lang taog kanang hangin ba, bisag asa itukmod mononotra. Narabay super typhoon na sa tingan kaloy. May gani kay wa mo sudin sa ato ang iyagong tuyok lang sa iyang kuan, mura na kadako sa Pilipinas. May gani kay igo ra mo kahit sa atong area of responsibility sa eastern part sa atong nasod. Gikas Mindanao ngadto padong sa Luzon. Di musod. Kay musod pa. Paphagit ta. Nya mo na ang hangin. Sag asa itukmod matud pa ni Hesus. Nya kamo. Supak bangay mo sa atong asherit diha, ingnon mo diri lingkod, aridyos pikas, magbuot yun. Magsugod na kitag ingon nga ako'y magbuot sa ato pa karaang tao na ka. Karaan na ka. Ang bata, ang bagong na tao, dili siya magbuot. Di ba? Agad ra siya kung saon siya pag-atiman. Kugoson ba siya? Duyanon ba siya?
padidihon ba siya sa dughan siyang mama o ato ba itong butilya? Depende lang. Ilabay ba siya? Panggaon ba siya? Wa siya iya. Ana. Oy, kamo kusog kayo, pa-colors buhok, kis-kis kilay, pamintal din ala, padako sa balay, kampangural sa balay, tigom sa kwarta, pangasaba diri, mura sa kaning nagwali. Kita'y magbuot ba? O kita na gani mo'y magbuot, ang karaan na nimong pagkatao. Muna si Jesus, bisag Ginoo siya, ningon siya, kung iisa na ako, ang siya pasabot ana, ilansan sa cross. Siya din nagbuot nga ilansan ko sa cross. Gipugos siya. Gitorture siya. Nisugot siya. Kay kabubuton man sa amahan. Dili sayon. Pero kay bag-o man siyang tao, dili man siya mo'y nag-control siyang kaugalingon, ang iyamang ginikanan, ang iyamang amahan, sugot lang. Og diha siya nahimong manluluwas. Ang atong mga politicians, apil na mga leaders nato sa simbahan, atong iampo nga mahimo ta silang bag-ong mga tao. Kinsa may magbuot gyud unta kun unsay buhaton sa atong mga politicians gikan sa presidente hangtod gyud sa barangay level, kinsa man tay magbuot. Ang magbuot unta nila ang panginahanglan sa katawhan. Dili ang ilang panginahanglan mo'y mag-guide nila. Karon unsa may tan-aw ninyo? Unsa may ilang gisunod, ang ilang panginahanglan o ang panginahanglan natong mga tao? Tan-aw nako ang ilang panginahanglan. Pero naay pipila nga nangambisyon og naningkamot na matubag ang panginahanglan sa mga tao. Ato nang suportahan. Kinsa maron nila ang naningkamot pagtubag sa panginahanglas mga tao? Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Secret. Paniid. Nindot kay karon kay nanatay social media. Bisan god ang pag-jogging o pag-jumping jack ni Bongbong Marcos, makuha dayon. Makuha dayon. Asa ka mangitag mag-jogging nga nakabarong? Unique na ron. Makabarong, nag-jogging, maglayat-layat. Nag-exercise sila na nakabarong. Dindota. Nga na, tungod na sa social media, unsa may iyang gipakitaan ato, kay nakuan man to, na balita man, nga galisod na kunong iyang lawas. Siya, fake news na, di na tinuod. Sige, dili tinuod. Pero sa tinuod anay, lipat-lipat raning tanan. Wa gyud nila hisguti karon ang tinuod. Unsa may tinuod, nga giangkon ni nilang tanan, nga nawad-an na tarog mga trillions of pesos tungod aning ghost projects o substandard projects o kining mga pang-divert sa kwarta gikan sa program ngadto sa unprogram funds. Unya pag-abot sa unprogram funds, murag naghemorrhage na nga wagtang dayon ang billions, almost everyday billions ang nawa dayon. Why klarong project, why klarong kaayuhan na nahatag sa atong nasod o sa katawhan. Maunay kamatuoran, kinsa may utok ni ana. Ang ahang masag atong ingnon nga kaning nanimbas Compostela, lingiyay mong tupad na ikay nagnguhaan ng trillions. Pangutan na. Ug mao pa na nanguha, nipalit na unta na rog raffle ticket. Wa man mahurot. Nato pa wa na'y kwartang tupad nimo, lisod ginaghugs kolekta. So ang ato ra yung pasanginlan, ang dunay authority nga mo pagawas adtong mga kwarta nga trillions gikas atong panudlanan o kinsa man na ang atong present administration, kinsa man nila ambot lang. Maunta nay susihon sa tinud-anay nga pagsusi, dili limot-limutan na nagitoy ni sultin daghan, saldi ko ni sulti na sa posibleng giya padong sa tinuod nga kawatan
sila si Gutisa, katong mga Diskaya, kadtong mga Marines, 18 Marines, kadtong mga congressmen nga ilang gipang suspenso, ilang gipang taktak, nanulti na to, taktakon manoon. Suspensohon manoon, di man hinoon ubanan ang ilang gipang sulti, hangtod yun matino kung doon na ba'y kamatuuran o wa. Oy, musulti sa hinoon ng Vice Presidente nga, ang akong budget, ilang hilabtan, ipa-impeach naman hinoon. Musulti ang atong former president nga kanang atong presidente karon bangag na, oy gipapreso naman sa ICC. May unta to susihon unta to kani former president man gini basig nagkuanan ni kasi tawagan ng tiguang bitaw nga Alzheimer's na ni gapataka na lang ni Gyaw-Yaw ato kunong susihon og tinuod ba ni kay iya man ning gisulti nga bangag ning atong presentrong presidente ato kuno ni in public tagaan ta kuno ni og husto nga drug test para mapamatud-an gyud sa tanan kung namakak ba ning tiguangan ni kaning former President Rodrigo Duterte o nagsulti ba ning tinuod ana unta pila ra goy pagbarog des bidyuhan sa tanan live coverage nya unsa to nay tawagan ang ilang testing follicle hair follicle o ana o dias public human kanang mga rumor nga hematyo na, stage 4 cancer, pag public. Himuan yung medical certificate, gikas mga doctors nga ngilngig yun. Nya, i-monitor yung lab test. Nya, himuan na yung official statement sa atong mga medical people. Dili kay layat-layat lang, jogging-jogging. So, di man ako nga, nadaghan na din mag-jogging-jogging, nabot sa unahan, man namang video, hangos na. og healthy sa gyud ka, di, congratulations. Pero medical, dili yaw-yaw. Dili, ditso na yun, fake news na, fake news, isulti, uban ni ang kamatuoran, mao ni ang Espiritu Santo mga igsoon mangita sa kamatuoran. Dadon ta padung sa kamatuoran. Yung sa maroy tinuod nato dinhi sa parokya. Unsay tinuod? Uy. Ang tinuod nga gamay pataghalin sa atong raffle tickets. Mao ni tinuod. Nagkinahanglan tagdaghan pero gamay pa taghalin. Pila pa itong halin karon 1,782 ka mga tickets ang atong nahalin. Pero naasad tay pledges sa one stop challenge na tag 20,000 niabot na og 7 na ka one stop challenge. O bisan pa maggamay taghalin kamatuoran man ni atong pakpakan ang namalit nato. Congratulations. Na ini-text na ako, padir, unsaon man ako pagpadala sa akong kwarta na 40 man daghanag account nimo sa Facebook o sa YouTube. Na may i-search na mo 40 man daghanang Padresiano, hay may tinuod ani. Mo na kining atong misa ato gining isigi dinhig pakita ang atong mga paagi sa pagpadala sa kwarta. Unsaon man, una, anhi mo din his parokya na ay lamisa dias gawas, na sa opisina nato, pwede mo diha makahatag sa inyong contribution o inyong mga donations nga dili gyud na masaag. Anha mo diha palit og tickets, raffle tickets, tag 200 pesos. Unya, kung inyo sang ipadala sa atong bank accounts, kaning atong screen, kaning gibutang nato sa screen, tulo ni kabuk atong bank accounts. Bisag asa pa ninyo makita, basta kaning account ta, ikuan lang, i-check lang yun. Mao ni ang atong mga bank accounts. Unya, ug anha sa GCash, ni asa tay mga GCash accounts, kini gyapon ni asa screen. Bisag asa ninyo makita ning atong misa, bisag kinsa pang siyanuha diha nga account, tan-awa lang gid ning atong screen. O labaw sa tanan ang atong ikwarta padala kanisang mga ngan nga niya sa atong screen maoy padadi padani mo sa Palawan
Sa panahon sa dia, Imluilier ba, Cebuana Luilier, RD Ponsiap, ug uban pa. Nya kamos gawas nasod, ala, ipada, bisag asa nga kwarta padala, kay maklim ra na namo dire. Pero ako, ayaw kong padadi sa Western Union, kay wala na gyud may relasyon sa Western Union. Ilan akong gi-reject forever, no? Wala na kaming pinagsamahan. Napakasakit, Kuya Eddie. Saan man yun nga, siguro hindi pinala sana, hindi siguro kami bagay sa isa't isa atod pa sa kuan. Sige na lang, ato lang ng dawaton. Mao na mga igsoon. So ang Espiritu Santo mao ni tudlo nato nga magtinabangay ta. Tanawa unsa may gibuhat sa mga unang mga apostoles diri sa atong first reading. Mura sila nibalik sa bag-ong tao, nibalik sa pagkabag-ong bata. Matod pa sa atong unang pagbasa sa tigibutang dire, tanawa ha. Ang pundok sa mga magtutuo usara sa hunahuna ug kasing-kasing ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan kundili nagambitay silang tanan sa tanang nga butang nga ilang gihuptan. Pasabot, nahimo silang nothing kada usa. Ang tag-iya na sa ilang kabtangan, mauna ang ilang simbahan, ang ilang grupo, ilang pundok. Sige, linyay mong tupad. Ning na, ihurot ba na itong hatag din simbahan atong kabtangan? Ina ba? Ihurot na itong hatag din simbahan ang atong kabtangan. Okay mo ana, dili. Oo. Kung may ka, di, padir ako man sa ni padir. Wa, karaang tao pa ka. Karaang tao. Ika pa may magbuot. Tanaw ha, ang bagong tao. Si San Roque Pananglitan. San Roque. Gihatag niya tanan. Wa na siya mangangkon, kay bagong tao naman siya. Ang Espiritu Santo naman nagdaan niya. St. Francis of Assisi. Bago naman siyang tao, na siya mangangkon nga, dato mi na ako'y sundunon nga dako kayong inheritance, iyang gi-give up. Nilakaw siya kung asa siya dadon sa Espiritu Santo. Ang ato mga misyoneros nga nangabot dinhi sa Compostela, nangabot dinhi sa Cebu para magmisyon. Gida sila sa Espiritu Santo. Ang uban nila nangamatay, gipang martir sama ni Santiago Apostol atong patron, giputlas liog kay mausay gidadaan sa Espiritu Santo niya. Wa na sila magbuot. Muna dinhi karon sa ato kining inyong gipanghatag nga suporta atong gigamit kun unsay gusto sa Espiritu Santo. Ug unsa maroy atong giuna ang atong bell tower. Kita na mo sa atong bell tower diha. Di ba? Arang-aran ni naong. Nya ang atong adoration chapel na katrabaho na naron diha sa sulod. Kana, di ba? Kason mo diha, di na gyud mo ganahan mo gawas, pwede na mo mabag-o gyud mong tao. Nya ang atong bag-ong CR unya, poho na gasugod na sa nagtrabaho, naubo sa atong bell tower. Air condition na tingali. Di pa tingali condition. Unya atong gipanangkamutan nga ang isunod tingan to, mag-meeting mi karong hapon o karong buntag, mag-meeting nami basin og madali gini desisyon ang ato kining mga bangko dinhi mo itong unahon na lagkuan trabaho usa mo ni ang ato karong initial nga design ug mauyunan na naastanan ato nang padayonon combination of steel and wood ana okay ra na okay kayo. Nya, ang kana sa dihas gawas, kanang atong apostles, kuan, way of the apostles, kay ang ato dihang building, hazard na kay na. Kuyaw na kay na mga hog na dihang mga nagbitay-bitay, tayao na kaayo ang uban. Wa man gina madayo nang naang kuana, projeka, kay nahug man og questionable, hangtod naguba na lang hinuon. Ato na lang ginang gubon og tiwas, kanya i-convert nato into a beautiful alley. Alley. Ang tawag murag alley or way of the apostles.
Moserve gyapon sa purpose kay 12 man na ka haligi diha rong naang naa diha. So 12 sad ka apostoles. Mga igsoon, napay daghan nga gusto sa Espiritu Santo pero moagi tag kalisod, moagi taog mga pag-antos. Andam ba mo ana dili? Na. Nya dadon sa ta sa Espiritu Santo ngadto sa dapit diin adunay daghang panginahanglan. Ang panginahanglan sa katawhan sama ana karong atong gipanghimuag balay ngatong DPR. Karon 20 na kabalay ang atong nahimo nya 80 kabalay ang ma-covered sa atong DPR. So hinaut unta na kining atong pagsigig pamalit ani mga raffle tickets maka-reinforce ni sa misyon sa Ginoo nato paghatag og mga balay niadtong mga nawagtangag balay. Dili na lang ta magsigig kwenta asa naman to akong kwarta, asa na to akong kwarta. Dili na maoy ato untang isyo karon. Ang ato untang isyo giunsa nako pagpaambit ang akong kwarta, ang akong bahandi. Sama ba ko ni Jose matud pa diri sa unang pagbasa kadtong ginganlag Jose nga Levita nga ginganlan og magdadasig mibaligya sa iyang uma ug ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles ug di na siya magkwenta og asa to gamiton basta gitugyan na nako diha. Muna congratulations ninyo mga online ug territorial parishioners nga nitugyan sa inyong ginagmay ug dinagkong bahandi nga kwarta dinhi nato. Nya daghan kay ninyo moingon ikalay mag-igo anak father. Amo sa nang responsibility kuyog nako ang ato dinhing pastoral o finance councils nga responsibility sa namo ang pag-meeting nya pagsigig analyze asa ni nato idapat basta para gid ni sa simbahan ug ato nang buhaton ana ay kaluwasan ug magdinaw ta dili ta mahimong bag-ong tao adunay kalaglagan. Manindog ta mga manluluwas, mga bagong tao, atong ipadayag ang atong panginahanglan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios ang atong manggihatagon og manluluyong amahan. Masaligon kitang moingon, Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga sila nga naghupot og gahom madasig sa Espiritu Santo aron mangulo sila diha sa diwa sa gugma ug sa pag-alagad magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga sa kanunay mabag-o ang atong kaugalingon diha sa Espiritu Santo ug motubo nga mahigugmaon ngadto sa hingpit nga kahingkuran ni Kristo magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga alang kanato nga nagsaulog nining santos nga Eucharistia nga magtinabangay kita uban sa gugma nga nagsalamin sa Santissima Trinidad magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga ang mga masakiton matagan sa medikal nga pagtagad pinaagi sa kamanggihatagon sa ilang kabanayan ug kahigalaan magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy
magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, magsadya diha sa mahimayaong pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Langit nung Amahan, ikaw ang nagbukbo kanamo sa gahom sa imong espiritu. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return to be governed by your will. Just say the word to me, that once I will obey. Your love is wealth enough for me. All else will I forego. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay, ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo untang hinungdan sa among kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sa kanino. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon, nga alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo god nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi nabanhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Bye.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang tinghalian, ang kalugan, himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa ngalan kamu mga
Magampo kita. O Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo, kining santos nga kasaulugan sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo niining kinabuhia, o makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga Espiritu. Nya ang atong buhaton magpagiya ta sa Espiritu, dili ta magbuot-buot og himog desisyon nga ato-ato ra gyud personal. Salamat sa gigiyahan sa Espiritu Santo nga nagsigig pamalit nato dinhi sa atong mga raffle tickets. So naatay tag 200 ang atong raffle tickets. Unya ang ato aning one stop challenge tag 20,000, bali 100 ka tickets. Ana aron basin pa day kadaog mo, pila gito itong first prize 500,000 usa ka buok. Unya ang second prize 5 ka winners tag 100,000. Ang third prize 8 ka winners tag 50,000. Nya ang consolation 40 ka winners na tag 15,000 or 15,000. Basin pa di ay mataghapan ta ani. Unya kamo sa di ay magpadala sa online or inyong ipadala sa kwarta padala ang inyong magpalit og ticket, i-message gidayon mi. Ako i-message dayon ko o kining atong mga ngan nga niya sa atong screen, i-message dayon na para ni ipalit og raffle tickets para ma-arrange din nato ang pagpadala nga ninyo pinagig mga pictures nga amo nang gisuwatan nya kami na imuhog sa staff diri sa atong drop box nya namo gakupot mo sa kopya ninyo sa tickets. Confirm dayon. Ug wa mo'y confirmation, ato na lang na siyang i-charge to plain donation. Unya ang atong kuan ha, kaning mass wedding 91 na ka couples ang na-register out of 163 nga panginahanglan nato, so napay 72 ka mga couples ang atong open pa ang slots. Nya ayaw mo kalimot sa atong social media platforms, duha ra gid kabuok. YouTube kaning Padresiano Ubod nga naanay 290,000 ka mga subscribers. Unya sige lang yung view, like, share ug subscribe aron magsige gitag-hatag og paambit sa atong mga misa ug pamalandong. Unya ang ato sad nga Facebook page mao sad ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kaninyo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamaan ka karon, mga anak sa Diyos, namulaan kang tanan sa iyang bendisyon. At ugnayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo.